Jeep di pasarihan, nalimbuwa duman banggay sa taxi ganinang buntag. Samtang lalaking gito ang hubog nga nagmaneho sa iyang hinuwabang motorsiklo midbangga sa nagparking nga multicab. Ray pasaporte, sugin limit. Nalimbuwad kining jeep di pasahiruan nga dunay rutang inayawan kulon pasado alas 6 ganihang buntag dihang gibanggaan kini sa taxi dinhi sa may iskina Osmeña Boulevard ug diha ko sa ning dakbayan. Matud sa jeepney driver nga suway siyang mihunong sa iskina tungod sa nag-flash nga stoplight apan kusog nga nagpadagan ang driver sa Christoph taxi nga si Danilo Hadraki. Luwas ra ang 11 ka mga pasahero sa maong jeep apan tulo kanila ang gikarga sa ambulansya sa roof. Lakip na ang taxi driver tungod sa mga bunog sa lawas. Bukod po rin niliskilid, ma'am. Moto, gidaro mi niya. Tanaw ko nga, murang tumba naman yung moto. Piyong lang ko. Piyong ko, ako nga pasayro, dali yung yagit naman. Yagit nga pasayro, dali. Tama sa ruling sa traffic, ma'am. Kining ang intersection, yung gatong intersection, flashing. Every vehicle nga mo approach intersection, required na to full stop. Only proceed kung clear ang intersection. Ganihang alauna sa kadlawon diniduol sa barangay hall sa Tisa gialirungan sa mga tao samtang gitabang sa mga sakop sa alert rescue team. Si Michael Mahinay nga taga-sitio nangka sa maong barangay. Nawad-an kini sa iyang panimuot human na bunal sa karsada. Human na bangga ang iyang gimanihong motorsiklo sa kilid sa nagparking nga multicab. Way lisensya ang biktima ug ang motorsiklo iyarang hinuwaman sa iyang higala. Babal niya, ato niya. Ikuha niya akong motor. Nakon siya paliton. Kapagod na niya matyo. Amo ta siya. Napasyo niya, kusog ng dagan. Tulog siya kamay. Amo tagad, kuwagin. Nagabot ni Murag. Sipa na siya daan ba? Ray pasaporte. News 5. Patay ang usa ka lalaki nga padung untang magkuha sa iyang anak human kini malatay sa prime mover samtang nagsubay sa Marcelo Fernan Bridge. King Perez, sugin limi. Wa na matabang ang 54 anyos kasi Dioscoro Garbo Ibale nga taga-Tayud Konsolasyon. Human malatay ining prime mover samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo ug nagsubay sa Marcelo Fernan Bridge. Habig sa barangay Pusokdak, bayan sa Lapu-Lapu ni adtong Sabado. Gitanggong karon sa prisuhan sa Lapu-Lapu ang nagmaneho sa maong truck de karga nga si Charlie Initado Habonita, taga barangay Quiyot, Cebu City. Padung sa MEPS 1 ang biktima aron kuhaon ang anak, samtang padung mag-deliver siyang karga ang truck sa nahiskutang syudad. Right niya sa prime mover na control siya sa iyang manubila, nabangga siya dito sa concrete barrier. So pag bangga niya sa concrete barrier, sir, ang driver, pag tagak niya sa kalsada, nalatayan dito sa prime mover. Katong siya, sir, sadaan di controllable po ng driver kay namatay. Sa ako lang una-una, kasi ni overtake ko to sa skoa ba. Hindi rin ako nakahibaw nga. Gigo ko na og traffic enforcer rin sa may tamiya na. Hangyo sa nakadiskrasyang driver nga di nilang unta siya pasakaan og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Sa disgrasya guro nga matuyo na to. Amping ganita nga di ta makadisgrasya. Saon namang gineron. Makawawas na sa sir kung mupirma ang asawa o lapidado to desistance ka. Dili na muwid sa siyang right nga ma-file ang kaso. King Perez, News 5. Subay sa briefing nga gihatag sa mga sakop sa NBI-7, gipahibaw sa bagong regional director ni ini nga posibleng mo-file na og kaso ang ilang buhatan batok sa mga suspect sa kamatay ni Attorney Noel Archival ug mga kaubanan ni ini. Dugang ni ini nga naila na sa buhatan ang mga responsable sa ambush. Huwag giangkon sa director kung anaa pa ba sila sa ilang kustodiya ang mga suspect o kung anaa pa ba sila sa Subo. Hindi lang yung makatapos yun yung kaso. Basta meron na. Hindi katulad ng nawawalang Malaysian jet na hanggang ngayon wala. Gisusi pa karon sa Alcoy Police Station kung nagpakamatay bagyod ang 70 anyos nga Dutch national nga si School Zoet kinsan napagang dunay samad pinusilan sa ubos sa iyang tuong dunggan niadtong adlawng Biyernes. Ang namatay nakitaan sa mga mananagat nga nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Nueva Cacera sa lungsod sa Oslo.
Atol sa follow-up operation, na-recover ang usa ka suicide note sud sa panimay sa Langyaw sa lungsod sa Alcoy. Apan ang asawa ni Zoet kun kinsa nakigbuwag sa biktima tulo ka tuig na ang nilabay, dili makatuo nga naghiko ang iyang bana. Suswihon pa sa kapulisan ang pirma nga nakuha sa suicide note ni Zoet ug ikumpara sa tinuod nga agi ni ini. Igo nga diri dapit ba? Diri ubos sa right lower ear. Ning exit siya sa liposan siya ang kwan, yung ulo. Dili ko convince nga siya nag-suicide jud. Kay ingon gid siya sa una nako nga ang tao ko nung mag-suicide buang-buang. Mga suspect sa pagpanuli sa usa ka supermarket sa Dakbayan sa Mandauen nangasikop sa kapulisan sa Bolhoon ug Toledo. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gitanggong din sa selda sa Bolhoon Police Station si Romulo Muloy Jurado, 17 anyos, lumad nga taga-Gihulngan City, Negros Oriental. Gidakop siya sa usa ka pulis nga iyang nakatupad sa Ceres bus, dihang iyang nabantayan ang kadudahang lihok niini. Giingong nabantayan sa pulis ang plastik nga dunay sud nga daghang kwarta ug dihang gisita dali kining miangkon nga siya mo'y mikawat sa kinitaan sa Socialand Supermarket niadtong Domingo sa nakalabay nga semana. Nakuha gikan kaniya ang 85,000 ka pesos nga cash. Kita nagsip ando nga na ay kwarta, basic yung revelation nga naa sila naigo nga tindahan. So pag abot sa amo ang checkpoint, among gi-flag down ang sakyanan, ang series. So amo siyang ipakanaog ug gidala diri sa station. So Nasayran nga ang suspect mo'y gwardya sa mong establisamento ubos sa Bideda Security Agency. Matud sa dinakpan nga igo ra siyang nada sa kaubang si alias Nino, mao'y naghupot sa 400,000 pesos nga cash gikan sa $500,000 nga ilang nasakiyo gikan sa maong tindahan. Akong bahay kay kung saan lang mo bahay na kalaysod lang kagaging sinusunod lang. Pagkagabi ni atong Biyernes, miabot sa Bolhoon Police Station ang mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch sa Mandawi City Police Office. Kuyog ang abogado sa private complainant. Ilang tuyo mo ang pagkuha kang hurado aron mapasakaan og kaso. So far as my client is concerned, we will surely file the proper cases. It's theft or robbery, depending on the final analysis and evaluation of the evidences. Gikan sa Bolhoon, midiretso ang IDMB Mandawi sa Dakbayan sa Toledo. Diin madakpi si Jose Nino Zamora, usa sa mga kauban sa suspect. Nakuha gikan kaniya ang 19,000 pesos nga cash gawa sa brand new nga TV, DVD, amplifier ug speaker. Samtang misurrender sab sa Toledo Police si Ariel Macapas, human kini makasibat sa mga pulis atol sa hot pursuit operation niadtong Sabado sa kadlawon. I-warrant man good, electronic warrant. Makita na to dito ang kanang tao na na-upload na dito nga mga pending warrant from region 1 up to sa asang region. So far walay pending no atong i-check na. Gikumpirmar sa IDMB nga ang mga dinakpan dili mao'y mitulis sa LBC Mandawi branch. Jinky Bargio, News 5. Subay sa mando sa Supreme Court, tamali na ang mga korte sa Sugbo ngadto sa Kimonda Building. Naghuot ang 30 ka mga sala sa huwes samtang buhatan pa og partisyon ang sulod sa building. King Perez, Sugin Limi. Wa nay huwes ilaob sa tulda sugod karong adlaw. Ang mga korte atuan na sa Kimonda Building sa North Reclamation Area. 30 ka mga sala sa korte ang gibalhin dinhi. Naghuot ang nagkalain-laing buhatan sa ground ug second floor samtang butangan pa og partition ang ikatulo ug ikaupat nga andana aron mahimo nga mga sala sa huwes. Matod sa abogado nga si Attorney Ramesses Villa Gonzalo, ang ngayan nga dungagan og traffic enforcer sa maong dapit. Dili siguro speed limit kana lang yung basic courtesy sa pag-drive. Nya pabutangan ni og kanang mga traffic enforcer dire. Kaya alkansi mga gagmay, ordinaryong auto, gagmayng auto, SUV, o badi-badihan sa mga truck, alkansi man. Matod ni Executive Judge Soliver Peras, nasayod na ang sito mong Cebu Port Authority sa mahimong ka-traffic sa maong lugar tungod sa ilang pagbalhin. Gisugyot niya ang paghatag og dugang ruta sa jeep, rerouting sa mga truck de karga sa buntag ug hapon,
ug pagtamod og 10 kilometers per hour nga speed limit. Nakadugang pa sa problema sa trapiko ang ipatuman nga pag-ayo sa dalan dapit sa building. Kini ang hinungdan nga mitugot si Peras nga maliit ang mga empleyado samtang mag-adjust pa sila sa pag-report silang bag-ong buhatan. Kay kung naay manabok, mahadlok man gud sila nga maipit unya. Karon nga hingpit na nga may balhin ng mga huwes dito sa Kimonda Building isip temporaryong kabalhinan, wa pa maklaro kung unsa ang himuon sa naguba nga Palace of Justice human sa linog sa miaging tuig. Lakip na niini kung muuyon ba ang Korte Suprema susugyot sa Kapitolyo nga bawion na ang luna nga nahimutangan sa Palace of Justice. King Perez, News 5. Ugmaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Marso 17, tuig 2014. Ini si Frank Palilog. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!